Pagtarong ha, kay bisig ako maglagot mo, bali-balian ti kag bukog. Ay, nani, oy, naulawan ang gusto ko mapari. Apa man ni mamunga ako lang sunis dire. Mamunga lang gani pero nay ti kawat. Astilapan. Pero tay sa asa ka si Tumboy karon. Mao ba yatoy pinakamaro sa ilaha? Sakag adtuon nako si Tumboy dito kay dugay nakuha kita ato. Unsa kay panirada tong bata ato? Charm? Tumboy? Charm? Di man mo tingog. Tumboy! Uy, Bok! Kumusta naman? Long time no see ba? Okay ra. Ba't now sinaw? Kumusta naman ka? Paminaw na ko, perti nakakagahi diri ba? Ay, unsa ba? Kurog to sa kuha. Sig unsay suguon ako. Tumanon din niya. Ali diri ali. Sulod mag-inom ta. Sige. Pwede ka na po wakainom ba? Kana may lami. Lagi mo, natuta na tumboy ta, kasi nag-shotting to sa room sila ba? Ikaw pre, kay lami po di shot ba? Kay dugay na po biya ko wala ka shot. Usa pa po, wala pa po ko'y trabaho ron. Tara! Boy! Boy! Ayo! Cham, nananawag si mo sa gawas o, ato dito. Uy, mga kumpare, manday na ako na di ay. Ay sa. Uy, kamo manday na pre, sulod mo. Sinaboy ka uban chika ng uyab ni Tumboy ba? Gani no? Sige boy, mandayan may boy! Uy, namalay sa buka dre! Ano naman ni dire? Alangan mingaw ka sa balay, maong ni ani ko na Tumboy kay mag-shot daw mi dire. Hala Tumboy na akong mga idol. Pre, idol na ta pre! Kabalo mo pre. Diri sa balay ako pinakagahi diri. Sa napulo ka sugo. Ako'y matuman. Buret na rin tumboy oh! Ang sure niya Tumboy? Kagado po kay kagburit. Hadlok man kasi mong uyab. Sure Tomboy oy. Di naman mo montuos ko lagi. Sa ingon mo, sa napulo ka sugo ikaw matuman, wa ka lipake. Sa imong napulo ka sugo ba akong tumanon? Pagtarong ha, kay bisig ako maglagot mo, bali-balian ti kag bukog. Ate, kramanggot to chamba. Ay, pre, kurog, manday ka sa mong partner day! Na, kung binulastog pa. Kargado mo kag buri Tumboy. Nani, oy, naulawan ang gusto ko mapari.